Dami ning tubig. Naaba ka sila dito. Naguna-una siguro itong panibaw sila eh. Sa oras da bay. Naunsa. Ikaw mo'y nairilo, ako imo pangutanon. Ay ko, tama di ay. Oy, Pigs! Pusang! Pantay mo, Papi Paps. Nawala ra ba? No di ay. Na-admit na pud siya. Uy, kay sama ka. Nanunglo ka? Wala pa gani ka magpangutana. Sagbat dayon ka. A few moments later. Oy, mga choy! Ay, salamat na ana. Tugaya po ni mo, oy! Ay, naunsa man ka, Paps, kadugay ba nimo? Kabalo magtibaw ta karon? Kanag-duty pa manggudpod ko. Kay kung kanang inyong gipaabot dihag, inyuhan na nang gitibaw. Gihimbisa na na ron. Unsa man? Gidala-dala ko ng bubo kay dili mo katibaw, wala ko. Tama na ha, kay magtibaw na ta. So karon magpili ko sa inyo hag. Kinsay ako panaugon. Oh no! Ikaw. Ikaw na og dito. Ah, ako na pod. Lagi na lang ako. Ako. Paano mo nasabi? Pagdali. Uy, lakaw na. O sige. Ay, Tessa, mag-ilis ako. Unsa naman ning kita naman lay pirmi suguon. Wala, Paps. Kadagan na ni sa isda. Oo, tuod. Isda day makuha ani. Nagtuo ko manggudpod og ang makuha ani akong gihimo kay baboy. Isda gyud di ay. Salamat ha. Uy! Kao na po! Ay, tanan! Tanawa. Tignan tamong dali-dali ah. Napsa na ta. Uy! Kaning dagko ako ah! Kaning yung dagko ako ay di ko masugot oy! Hoy! Una-una dihag pili-pili nga. Perting haguan na mo ani ganiha. Ikaw wa kay istorya? Di ko masugot, ay. Ikaw. Uan ay ako ning dagko. Utro ka. So what's up mga commercials? So salamat guys sa pagtanaw sa among video. And please don't forget Like, Subscribe and hit the notification bell. para permanent mga updated sa among mga videos. see you in the next video. 3, 2, 1, action. Daghan gyud ay no. Kaduha isda gyud ay pwede makapakat sa